Kung pasaylo kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Huwag ka ng kang purgatorio dahil sa langit. Ilabi na katunang kinhalan sa mga Diyos nung kaluoy o panapang. Inahan ka sa barangay, sa pati matagi auhag, sa pagpangaji sa rosaryo, aron ng kalibutan maluwas, sa makalisang kastigo, dakong silot paglapas, katarungan sa Ginoo. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikatulong ang misteryo sa kalipay o pagkatawad sa anak sa Diyos sa pasungan sa Belen. Amahan namon na sa mga langit, pagdaigo ng iyong ngalan, magut ka namon ang binharian, matungan ni pagbutin sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagalaw, hatag ka namo karong adlaw, pasalwa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tingyan sa kanunay. Pinuno alawas sa krus kadautan. Amen. Pagtimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatayon. Gaampo, kalinaw, panaghiusa, among gipangayo, tutuli kami inahan, sa tuig nga dalan, ning rosaryo kahalaran, sa nga tanan, imo man nga gisaaran, kami sa panabang, ang iway sa katalagman, sa imong puloy anan, ug busa sa taknang tanan, among pangayoon, mong panalipdan, kining yutang tabu.